Mayong adlaw sa inyong tanan. Karong adlaw atong pag-aistoryahan ang topiko mahitungod sa edukasyong pambansa. Aduna kitay pangutanon kung unsa ang importansya sa edukar diri sa atong nasod. Tara tara tara. Para sa ako isip katawhan, gipanalanginan sa Ginoo ang matag usa ka hunahuna nga gamiton og ipakaylap ang lengguwahe. Adunay daghang mga pangutana sa hunahuna sa usa ka tawo, mga pangutana sa makaapekto sa matag lihok, sa aksyon ug miskan sa aksyon nato sa eskwelahan. Ang importansya sa mga butang sama sa pinulungan ngadto sa nasyonal. So para sa ako labing importante kayo ang edukasyon labi na sa itong mga kabataan aron kita mahawas o magbaton sa mga bagay-bagay o kini tungod sa edukasyon kanang makahawas sa kalisod ug pwede pa nato matabangan ang atong ginikanan o tungod sa edukasyon makabot na to mga pangandoy sa kinabuhi. Magbigay ng isang halimbawa na konseptong pangwika. Okay, ano yon? Wika. So kay naka-eskwela man ko og kabalo man ko sa importansya sa edukar nga pangbansa. So ako akin siyang gamiton para makatabang ko sa uban nga wala naka-eskwela og dili kabalo magbasa og sa mga wala nakabalo sa pagsulat. So ako akin siyang gamiton kay para makatabang ko sa ato ang kalibutan nga makabalo po tong iban kung unsa ang importansya sa edukar nga pangbansa. Unsa ka importante sa imuha ang edukasyong pambansa? For me, importante jud ang edukasyong pambansa kay most of the people in the Philippines are educated, and if kung dili educated ang isa ka bata, dili siya kabalo if kung unsa ang tama ug mali ug asa siya maglabay og mga tarong na labayanan, and if kung dili educated ang isa ka bata, unsa mag-malfunction siyang utok. So that's all. Ug mao na ang ilang mga opinyon sa naturang topiko. Hinaot nga nalipay mo tanan sa akong video karong adlaw. Bye-bye!